Manipod ka ni pagayam tayo nga ador, saan napudpud no anagan, tintay drama ita. Ngam sakbay na, kablawang kay pa'y tinaragsak nga aldaw yo amin nga awan labas. Matutudulat tatal daw kagayap. Kat kasapulan tay latatian tanay nagalays ti daldalan. Kat sakbay ti amin, hello mampay ka ni Homer, alamo di taapari kagayan, ni Ma'am na ti Agustin, ken ni Jaime Rodriguez. Kastoy ti kunan ni pagayam ador. Dear manang biyanang, inlaklakay ko ti kinamanugal kan kinartag ko. Nasingpat tinatumpungak nga asawa, naulimak. Ngam oray asino mat siguro nga asawa, nukas kanyak ta asawa na, adalat ta tay tiyempo amapunwan. Kat agpatingga ti pasensya na. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, daw magaya man. Malampayan na. Kita man tait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka, nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka mat maturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anya ngay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog akpay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Aya, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idi agsapa. Napanangda ipag? Ay na, napandamanin ijay piyestaan Mapandalakit di manen makisugal. Ay, awan man garudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di naman kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak. Ay na, awan man nga rudan Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Magayat na mutlat ti makisugsugal nga oray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumatabagbagaan ngamawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy-nuyam akanayon, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Irek Ador. Ay, awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko Yeah. Di ka aglibak. Ijay piyestaan tinagapuam saan? Ay, wag, umyak nakisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irek kunak. Awan nga rod, nariglag. Asas? Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nag. Abaya, ano talaramitan? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam! Oy, kapapaindat ang naramitan ma. Nagpigsapay mo tangiwan ma. Awan bibiyang kau! Uray mangag ti sangalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ito Jakon ka bailan. Napunwa na kun Ador. No di ka pa'y lagbalbalew. Gibusa kunti amin ko. Ay, sada! Ay, po, nakakitin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan da tang dagiti karuba. Agkari ka nga rod nga agbalbalew kan Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porko iti balay ta. Ay, na. Saan man atila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Ijakon dagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da.
Apain na ti kabsat yo. Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na di kapsat ka, beya. Nana, Aglablabas nga minang ti kapsat ka. Gaputan na singpet di asawa na. Agrametan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursur paylaeng amapan agbisbisyo. first time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat ka. Bareng agbalbaliwag. Nene, bakit? Adda ko maibagat? Adya day taador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may. Italaan nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga, saan mo saan? Unay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ko. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut na gito waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamada kita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo matin at ibang dalos ka na gito waram dito kusina. Nang rona dito lababaw. Anya day tangay. Makapadurman na kitaan. Ala, wanan, umayan, dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagatikas kakingga. Ngam kaslawan dengdeng gamay. Ala, agawaram! Dali mabisin ako. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Anya mo kastoy nga asawan. Hay. Ay, agpupuudot manan ta saan anapagustuhan. Jak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Anya mo dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mati ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay gamina na. Sakbay nga adawam ti lutuam. Tikapam pa'y nga umunaman ano naluto. Nagtangkay to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon taysot naluknang. Gusto laang mati ko nakno siya. Awan pa'y gala sa mga. Kun oray ti inapon. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto mati ko nak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Kaya nga po. Rokodam nga min anay pagtiluto ma. Tapno saan ang makusay? Ala, pasensya kan lakay. Ador, kabagis, umayak man. Ay, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din na diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagis. He, dahil diyang asawa ka. Di na tatalimaan ang taglaba. Namansyaan mo ti bado ko. Ay na, makangagman ka na diyang babae. Ungtak man tikas taunay. Nagbasit mo tin aba, nagtipangungtam kan kwa na, kabagis. Ay na, ngudyak ungtan. Agram na na. Bakitanan, hindi na mo tararamidan na. Ador, Kita ba atong badong na ay, namansyaan. nailaok siguro iti di kulur abado da ita, iso naman tiyaan. Di nakidiam mo nga, nadandag iti badok ka. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawam mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawam. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa nga asawa. Una na singpay kang nagagat, no di na talimaan ang titrabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmari tester aramiden da.
Kasla ijay ipagtanga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat da ijay anay kamang. Jak kurso na dati ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa eh. Iso adi mo ung-ungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikaskan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw dito kas ding style na. Pasiga palpak, karamid na kabagis. Nele, bakit? Mabalinti sumurap, kiniparidan niyo. Income makipesta, iji kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italang, bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linanganam a piyestaan. Iso alading itat, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din, bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan taagapata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya, nagkula. The Fred kan Hilda. At iti invitation card. Kita adanagan tadita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ah, Heh, impakadadapay mo't kumanga imuna. Talas todos mo't dagidya at tao. ha? Naggawan kad nga urbanidad dagidya at tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala dataan ng kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang data. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat aniguso data. Rupat kwarta dagita at tao. He? Unay kan aya. San man akasta ti bagbagam? Saan ba't akapilitan ti mangtad iti regalo? Ay na kapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas matan anay lista tinagan talakay. Nili bakit? Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan tang agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumaruno ak madla adagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y agbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ah, ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko tali masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagidya babaya. Garatigit ka. Ah, anyat pagkaskas ta am aya Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko nam, jak na si putan, tinaramid mo. Inagkam ni susi mo. Kun naging narakot kayo. Anya, ay sus! Anya nga inagkan nga ibagbagam man. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng, talalaki lat ta dayjay. Ador, Adulat ta digiti badeng nga gusto ti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adag lang arudang nga asawam, nga makiin nagagkapala iti sa balay. sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tayo ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ina, masurunak ang makalagip. Dumanog aksandang. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda ken friend.
Inalalad na tapay lang amin. Aninong kininang di anak da. Ala, di ka nagpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag. Pasensya ka no nakibeso-beso ak kaniso si Mau. Kasla kaya. Kung tumangdangran ko sa Ay, ang pupudot manan. Amuklatan, di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan ti asawa kiti kayat nagharamidan, ang pupudutan. Agam, ano sa kon? Tinapatag, sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa ay ala itabon dyan na tayo da? Naipuspaon, inton bigat ti tabon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan lagi ti card mates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado di nakapalubusan. Ha? Ay, wala niya. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Kaya anyang iti ibagawin no ipambarko apapanak ba eh? O di ibaga, mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na itong arutan ija kurbana na ba eh? Di ka umay di balay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare, agawitan, pare. Oo na pare, tanay na bartek ka matay. Oh, kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nagiti, kaya alam ta. Inabakdan di kwartak. Agawin tan, tanay, awanan, ti arak, naibusay. Itulod kan pare. Ay, sana pare. Kabalang di gawin na sisak pare. Kabalam ka na. Gawa na. Akot ba? Ipag, saan ang nagawid ni Ador Idirabi eh? Madanaganak. Anya, ang mga nunaturog ijay labayan. Saan ang napanijay lamayan? Tako na nga ag-overtime na agsibog itimula na. Gamtimat nagawid din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manan anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tama nga no naturog ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Ho, auntie! Yang kalator! Ha? Ne? Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tay, agas asog. Natin nagkanoy grabe. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, auntie? Bakit? Ewanin. Di ako makapagna. Natukul ka no dito lang. Kisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawagkan ka, Ador. Kasla kayat ko ti agriyaw itinapigsa. Mapanugak lang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kasuin na kwan. Tulungan lang. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ay, ayasan ka ka-asawa. Kasi nagpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbalo kan tadi kan makakunail loko. Papanam nili ba kay? Ada kasar ijelaod. Inakman makisala. No kaano abing makitan saka makisala? Wan, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wayne? Ay, depende Ha? No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kami taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulak taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wan, pinakawan kan.
Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Ta kayat ko ti ag-relax. Nakaritak, gapoy tararamidan ta sawak. Ti kanayon na ngay rurwara makikuykuyog kadagiti kukumari na. Gapoy ti daytayng kagumaak ti nagimbag. Aging gangayn inut matla na kapag naakmanan. Kat apaman na nagimbagak, impakita kiti asawak ti panagbalbaliw ko. Kat sinulnitak dagiti nagkuranga. Kat ita naragsak kami manen, ngagdandan na. Alakastan, di pagayam mo, ador. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam ador. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose pareti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, ititunggal maysa. Hello, good day kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon ti basa kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo pilar sa napudpud no anagan. Ngam sakbay na, kablawan ti pay ni Flory Castañeda, Arlene Palentino, Dita Quaid, kan Sunshine Gomez, Dita Quirino. Kasuiman ti kunani pagayam pilar. Dear Manang Biyanang, puli may tinapupudaw, natataer kan napipintas. Iso ati mawid dagiti anak may kada kami. Idi barupay ti inaudi nga anak may binantaya ka na imbag, dagiti nagbalin anobya na. Tano mabalin, jak kayat amalaukan iti saan na napintas ti puli may. Rugyak man ti agsalaysay. Nanang, tanda-kadwa kasi Mang Boy. Ni Gina. Gina, ninanang ko. Ha? Naimbag nga oras yun, Nana. Asino nga ito yung kaduam, anak ko? Nobiyak nanang. Ha? Ay, pakawanag. Nanang, nandiyan kay ka di. Ay, jak ang muti sawag. Maulawag itikas na nga aramidon, brain. Ha? Ay, salaki! Ha? Di kayo man pasalsalin dito. Ay, nini. Hey! Nala, sumbertan Gina. Yam amu ka kanitatan ko. Di naksamat kayat ni nanang mo aparakan ka, Brent. Kaya't na ka. Style na lang da dyan. Manot tawan mo mater nga ay Gina, balasang ka. 25 kon, tata. Agkatawanan kayo matgayam ka ni Brent. Tatang ko naman, kasawa kayong tumadlang iti anak may. Ay, Nabayag kayo kadayin nga gayan ayat iti anak may. wen, tata. Nabayagan na kayat na nga ipasyal dito eh. Nga mabainak. Iso nga, italaan nga manugutak. Pagbainam kumangay kat saan kami matabak ng balasang ka. Iruam mo ti bagim dito balay. Ta bumalay kan tumater dito. Anya, madagit yung kaldiraw? Nagningisit? Awang pa'y limpyo kada kayo kaldiraw? Nagningisit kayo? Kasla kang isit ti gugot, di am-amo. Sige, tatang. Tay naktulungan ni nanang aglinis iti kusina. Ay, saan? Bay, amon di inayaw. Di na butla kaya ti agpatulong na jay. Iso abaya amaon. Di mo man pakpakitaan itinasaya at DJ Agina, sika, ataw. Nay, nagalaskat ti kasta ngay bagbaga amaon. Kaapay mo't ngay. Kagurgurak DJ babaay. Puli tayo tinapudaw. Ngam nalitom ginapilit anak mo. Saan nga agpampanurot DJ Abrain? Di ka man agoy-uyaw pa kahit saan nasaya ti kasta. Anya nga raw ti maramidam no iso ti kayat ti anak ta. Ay, basta, manjak DJ babae para kini Brain. Di ko maibagay iti kinagwapo na ati pilyin na. Anya mo DJ ngay. No agkuyog da, kasla katulong na. Oo na yan, ti kasta pa nagsasaom. Agbasbasol kay ti kasta nga aramidam pilar. Tanangem ti pa nagsasaom. Taamang ano lamutam to dagita nga ibagbagam. Pagawid mo DJ babae Brain. Uray anyat aramidam, jak kayat aparaking ka. Nasingpet kan nagagad ni Gina nanang. Ay, ayatak tinobyak. Apay, anyat impakpakan naking kaaya, tapag tatak ko ng launay, Nasingpet ni Gina. nasingpat itaa, tadamdamo yung pailaang. Ngamintun agbayag, sigurado arumwar mo lang tipun no aburik na. Saan ang mapagtalkan ti rupa na?
Adayo tirik na kinkwana. Nangisit nga main. Di ko kumamot iba sa ritilangan ti ugali na ananang. Atap yun lang dayta. Basta, jak kayat nukunak, manjak, brain. Anya, ba't kan dyan sangpet dyan anak mo anobya nakabagis? Dilakat nakapili mat ni tinasaysaya at ngamday jay. Kaslang nga rod maibusan iti babae. Magibabain di ka anakam. Kakaiso nagawan puli tayo analitam. Kas jay mati pinili na. Nga rod nalitlitung paingam di likod ti kaldiro may. Hay, problema nga rod no kasano apag sinaag ida ka bagays. Diritsa jay babain kabagis. Ibaga maadi mo kayat apara iti anak mo. Kat nibayaw atong ngay. Kayat nakadiday jay babaeng agbalin amanugang. Hay, masuruna nga rod. Tanagsaya at kit din ti panakilangan na kinkwana. Kunak nga rod adi na kumakasasao. Tapno makarik na day di babae. Nagwapo ni Brent akaanakak. Jay kumamat presentable ti pilyan na. Jay may bagay kan kwa na. Bagbaga am tuman di ka anakam kabagis. Tano siya, di nakdengdenggan. Takasanaw, panuynuyan mo di amana. Ay, masuruna. Anda tay kaanakan nila kay ko abalasang. Napintas, napudaw ken natayag a babae. Asino akaanakan na? Jay ngay anak di pagsusima ije kabagibang nga ili. Kanayon nga umay agpasyar ije balay day jay. Aya, alaman nga rod. Ipaaram tanto kini Brain kabagis. Lakay, umay kayon, tamangan tayon. Nay, nakagao ka mo't gaya may. Magantay nga ruday tanay. Adapay papanak. Aday tati plataw, atong. Nay, kurang magtin-display a plataw. Upat tayo ngam tal-talo tinakaparada a plataw. Kitalo tayo maa talaga. Dagiti napupudaw laang timangan. Ay, na yan, di kasta pa nagsasaom, Pilar. Di ka man nagkasta-kasta. Masakitan mo't aja manugang tano mangagla ka. Manugang mo asasawam mo. Isakit mo dahi a babae. Sige, isakit mo nga raw. Yalaam iti plato na. Kat igawam pa iti kanan na. Subuam pa ano kaya mo. Ha? Awang ganas ko na mangan. Da kayo lawan ti mangan. Nay, papanamon gay. Awan bibiyang mo. Ay, anyan na diyang asawak. Sumro manayon tinagalas nga ugali na. Baketan asubag. Gina, urikas jeti mang mangag mo kaninanang. Di ka kumamaw upay, Wan. Pasensya ka na. Sana balay? Takanayon ko matabagbagaan ni nanang. Ken ure anyat mapaspasamak. Ilapan ko ti ayan-ayat ta. Mamabain akong dito'y balayo, Brent. Kaya't kung ti agawin. Anya, sana. Di nakpanawan. Ang no kayat mo, agawit tan iti palayaw. Ijay ti pagnagdanta. Kat apaman ang makaurnungak, agkasartan. Brent, Ne, rabi igaya man. Yala, maturog tan, tani. Narigat kagpuy-puyat. Diritsaan da kan, Gina, Tadimi kaya tiyak palpalikaw pa'y. ha? Wen, Gina balasang ko. May mayat matlaan no agbalin kami aprang ka ken ni kabagis ko ken ka. Kinapudno na, saan ka akursunada para iti anak ko, Gina? Kan uray ni kabagis ko. Di nakakayat para iti kaanakan na. Wen, Gina. Ken saan laada kami? Amin kami ngagkakabagyan. Saan da ka akayat para ken ni Brent? Iso ano mabalin? Sinaam ko man balasang ko. Wan, Gina, at pakpakaasya. Saan tayo malaan na ragsak? No agkatuluyang kayo. Kasaan ka welcome iti family may? Nanang? Sapay kumata maawatan da kami, balasang ko. Sana bali. Ta saan laan ni Brent ti lalaki, Gina? Adupay dita. Gwapo launa, di kaanakan mi amay diligkan ka. Iso ajay kumamat may bagay kan ka, ti pakiayan-ayatam. Wen? O anya, masinaam ka diti anak ko, Gina? Tulungan kang aging pake, no kaya mo. Kan itulod ka pa yung aging gaigi terminal tibas.
Taagawid ka ni ijay lugar yaw. Agawid ak pala ang ije lugar mi, Brent. Sa anak awil kami ti pamilyam. Iso anarigat mat no ipilit ko ti bagik. Mabainak, Brent. Anya ka kadi. Saan ta ko maapaapektar iti bagbagar iti kakabagyak? Basta, agawid ak pala ang Brent. Kat no sumurot ka, adakan ka dayta. Basta, mabainak dito yan. Anya nga'y, nagawidan jay nobya ni Brent kabagis. Hay, way nagawidan. Ngam simurot mo di ka anak am kabagis. Anya? Ay, masurunak. Talaga nga daim pa kan dahi a babae ija anak ko. Iso adi na masinaan a pulaws. Sapay addaman anja ka anakan nila kay. Umay na kumasarongkaran. Sige tawagak di anak ko. Ibagak nga ngabit kan patay ni tatang na. Tapno agawidan. Anya? Hello, nanang. Mapingagsang-sangit kayo ngay mawag. Ay, anak ko. Agawid ka. Tani tatang mo. Limnat niya nilanan. Anya, limnat. Apay, anyat napasama ka ni tatang. Naatakin siya. Limnat matay nilanan. Kan agdul-duling. Ha? Marigatan pa'y nga agsaw. Anya, Ay, umay ka kuma. Tay-taray tayo di ospital ti amam, anak ko. sige. Agbiyahe akadagos nanang. Sige, agawid ka tayong kakitaan ti amang Brent. Talaga kadyasan ka sumurot, Gina? Agbati akon, sikalatan ti agawid. Mabain akon nga agawid ija balayo, Brent. Hello? Ha? Ni, anda ka madgayam niti balay, Joy. Ayan dananang kantatang ko. Umustan ti amak. Nasaya atan Brent. Adda iti silid na, nakaturog. Anya? Inayaban nak ni nanang mo nga umayaglaba. Kalkalpas ko laan naglaba. Ha? Kastaya? O sige, tama panak ikayan ni tatang. Ay na, kinanataman pa'y pilar. At niya ka madtang, tilararamitan. Madamdamatan nga ginana. Darasong ki di magna. Taglumang ta. Napanduga ka. Tilararamin na mabakbakitan. Ikanta iti gundaway da Brent kini Joy. Tapno makapagsulo da. Ka maaramid da ti kay kaya da. Kung naklaro niya tinangiguy-guyo dam kanyak. Anya ka mo tinabakbakitan. Adan sa amot bagbagtit maun. Ni Joy ti may bagay kini Brent. Tanapintas ka na po daw. Saan akas itinubya na akas ladalikan ti ropa na. Anay ko, apay nga kadul ka ngay. Nakauy-uyaw ka. Sana nasaya at tikas na ngay bagbagam. Intun mabalsan ka. Apay di ka mabutang. Saan? Anya ko mati pa kabalsa ngay. Kaagpay sumit ibagbaga. Uyaw ayati kas jay. Katuan mat. Panagayaw kan panagdilaw ti kasta. Sana nasayaat nga aramid ti kasta. Kat, anya nga'y Joy. Napagtanag mo matlaang ni Brent? Ah? Win antay. Sure hit ah. Ayan. Sige, takasaritak to ni kabagis. Tanonyat ko na. Pagkasaranda kayon. Ay, win antay. Kaya't ko launay. Tanabayagan a crush ko ni Brent. Nailaw anak nanang. Ay na, saan a problema day ta anak ko? Ikasal mo ni Joy. Tani, ada mo gaya mo na pasamak itinagbaitan nyo. Di kaksin na ay. Imposibleng awan panagayat mo kini Joy. Di mo basta sagidin day jay no saan mo akursunada. Nasuliso ka lang nanang. Ay, basta takdiran tinapasamak kada kayo. Masapul nga agkasar kayo. Natulagan ti kasaryo kini Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu adikan rumrumwar, Brent. Kaya't ko ang makasarita ti personal ni Gina nanang. Agkidawak iti pamakawan kan ko na. Sige, kanwas-wasang matan ti relasyon nyo. Kuyugin ka, tapno sigurado. Ha? Ala, agrupat kan. Tama pantay di balay ti ex mo. Pakawanan na ko mga Gina. Nasuliso ka lang. Napilitan na. Ala, di ka mananagan tawan sakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka. Kan may isa,
Imparo pa ni nanang mo, ti di na panangayat kanyak nga agbalin aman ugang. Iso nga awatag di pa nagsinat. Gina, Ala, mapan kayon, Brent. Or-urayan na kantiin nam ijayruar. Brent, honey. Sangun nakman mat. Di nakpay arakupan mat. Mailiwakken ka. naman ka nagtrabaho iti nagmalmalan. Kaya't kung tiya ginana. Kastalagta na ka na yun. Tunggal agparik na akin ka. Day tabannog mo ti bagbagam. Makapaawan ka mat iti ganas. Kanayon ka amarabyan, Joy. Papanam, katawan mo trabaho. Awan bibiyang mo. Ah, ay, Joy, kasarsarita ka. Nagkapuan ko na. Kabagay, ada dito'y balayon ni Joy. Timanaw mo iji balayon. Awan dagiti kawus na iji kabinet na. Awan ba't kabagis? Apay aya, nagapadakin ni Brent? Saan mo'y? Ngam bigla mo latan ang nagpukaw. Mapansapulan ni Brent, Ay na, saan nga agkir-kirin? Kaslaawan anyaman na kinkwa na ti kaawan di asawa na. Iso asyak man lang ti mang sapol kini Joy. Awanain. Nakitaray mo't gaya mo di na po daw amanugang mao Pilar. Ay, wan nga rod Teenager ka no mo di nakitarayan na. Lalakiro mo gayam da di babae. Anya nga'y. Na po daw ti kayat mo amanugang ng lalaki rumot gayam. Ay, wan nga rod Diyak mo amo akas di ti ugali na. Nausum gayam at talaga iti lalaki. Mangipaspasubo ka magkabagis. Lalakiro mo gayam di retritum kini Brent. Apay, ambo kaya alalakero. Kaslal na singpet mat idinagpasyar dito'y balay. Basol mo na ito kabagis. Tila in retritum nga minigay ka anakam. Di ka mambat agpabasol, kabages? Amok nga rod aya alalakero, di ka anakan nila kay ko. Hay, basta basol mau! Basol mau! Naimbag nga oras yun, Nana. Ha! Gina! Sika magayam! Akin anak di ta inugbam, anak katuraw. Ay, anak mi ka ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaanak ti anak yo. Diyak amo ama si kugak gayam idi nana. Ngam di kay madanagan. Ta sa anak nga imay tapno ikamat ko ti bagik iti anak yo. Umay ko la ko maipasyar to'y anak na. Ha? Ay na! Kaing-ingas mga agpay sunod print ti anak mo. Nagpudaw! Maalala, sumur kayo. Taayabak ti anak ko. Diyak lang pagarup ang nagsikog kagayam, Gina. Diyak imbagbaga ti panagsikog ko. Tamangan ko nakno pagarupan niyo amang riribo ka. Iso nga inlimad ko ti amin. Diyak ngamin kaya't amariribok kayo iti asawam. Ay na, nagtaer to'y anak ta, Gina. Karupuro pamlaon na taputot mo, Brent. Agpada kayo agwapo ka na po daw. Gina, apay na urnusan tan ti amin kadata. Nagsina kamin ka ni Joy. Wanmot nga men, Gina. Pasensya ka la kuman. No pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabas. Sorry. Ay, saanan ang mabalin? Takasadon to'y anak yun, nana. Kan may sa, adan foreigner anobyok. Kat umadanin ti iyo umay na. Umay na kami kano alaan iti anak ko. Onya? Ay, adan afam mo, balasang kaw. Ay, wan nana. Nabayagan anobyok dayjay. Isu asak bay apo manaw kami. Umay ko ipakita to'y apo ko yo. Ay, ipanaw mo magaya man tinagwapo nga apo ko. Wan nana. Kat pasensya kayon Nadyak mapatgantikid daw yo apa nagsinublian min iti anak yo. Tas saanan amabalin, nana. Nariknak ti kinaliday ni Brent nga anak ko iti daydagon daway. Iso ngay nandingay ko. Kaya nagpakpakawanak kan kwa na, gapo iti inaramid ko iti kalabas. Nagbabawyak ti inaramid ko, iso ngay rikrik na akta anak ko. Sana na nagpakpakita ni Joy, kat nakiasawa mata ni Gina iti foreigner. Kat adada ni ja abroad iti apukok. Alakastan, ti pagaya mo, Pilar.
Alaga gayam, di tanti nagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo Pilar, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! In your nose parity script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagnina ititunggal maysa. Hello manan kada kayo amin. Di pa kasaritaan ngayon tayo basa ka ni drama kat manipod ka ni pagayam tayo Arohelio. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawan pa da Kissy May Fernandez. Kan nagitanak na Prince Mike kan Alisa kan nila kay na. Ni Marites Amoyen dita Sudipan La Union kan ni Marlene Mendros. Kastiman ti kunani pagayam Rogelio. Dir manang biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin a masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umayak man, Fred, ko. Ni, sumrak kayo at tatang. Ang yaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga raw, nabanak ka nagpailaw sa ako naknotapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguya ka. Atong si Plema ka nak. Ay, kataginan na kayo di balayo di kay pumanag na. Nagpacheck up ako mga raw. Awan mo kwarta ka nak ko. Pagpatsikapan nyo aya. Ili private doktor ko ma. Tapos sa anak ko nga agpila. Ay, sa nga ribo pa'y mga natanda kwartak. Isupay lat maitad ko Jack pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang anak. Panayunak ijay kapsat mo. Mabit lang nga raw, tatang. Ay na. Ay nakunag. Tuya ko. Umayag man else anak ko. Ni, aguyo kayo magtatang. Sobra kayo. Ay, agyaw man anak. Adaw ti plemas ko anak ko. Naunungan. Sumasapol nga ipacheck up ko iti doktor. Kat ingkay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabayla ako ray may sa anak. Basta nayunan nyo si intadya kabsat mo ang pagpacheck up ko. Manot kurang na aya tatang. 2,000 ko man. Ure 1,500 lang na. Sige, agpakuyog kayo nga ron kininanang. Taing kay agpa-check up. Ure sa anay. Kabayla pa mo. Agbata nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ano ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Sa anay. Namabanog ka. Agbati ka dito balay. Amom nga ron ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Kasi ko na papabanak. Gatangam nga ron ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisante. Altawag. Malataw tan Saan? Nasa papailahan pare. Darag mo na. Hindi pa nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisili. Saan aya? Ay, wala rin pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wen pare. Ay, ang sukatak lang na. Nakadigo sa kao pare. Uray naklabitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mapalinaya mo na di ka mo ba? Hingkarin na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay na unay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si Kama, Brenda. Di mo kinaan tamugin ko. Talaga, kastaran na ita. Dayta ti asik ko. Huwag nga Rod. Oh, Santi, agsaw ka mo na. Nakaululi magkamat. Ay, nagpintas ka kami. Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay, na nagtaar ka mo. Uray si Rogelio. Nagtaar ka mo. Mabaling ka di
Putputan man ito dakulang mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabaling ka di mo't pitpitan ti may sa dakulab mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Pag sinagay sa niya, putputan. Uy, no! Nagkala sa nalamuyo mo ilatati dakulang mo. Ore, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakambar? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Ah, Brenda, agdakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gat. Anya nga oras sa simmangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Diyak ang mau. Noon niya oras na dahil bakay. Diyak kaya't ang madisturbo ka bakay. Iswadyak naturog iti silit lang. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di mag-asak lang iti balay da parisantay bakay. Nag-shot kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan. Nagpadoktoran iti bakay. Ba't di ka ito mamamati? Di orain ka damagin ti doktor ko. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Ang mura na panak nagpasikap. Ay di naklaslas tugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakit? Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Uray lumtag amin apasit ti bagay, nagululbuta. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Una pare, kailiw ko ni Brenda. Wala lang, uray bagay ka ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanala ilaw. Una rin pare. Ano pa ti ating na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti la ubeng ka kikil pare. Ngumno ni Brenda, libre na yayang. Punta rin, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang nagkikil. Una pare. Gamawang kwartak pare. Andak walang tak, pare. Inlakok tayo dahil na washing machine ko. Indak, relax. Napanan ni tata ang nanang. Apay akaslasaan ang matatao dito balayo. nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay lang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman namoy ti dayje nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mutlat dengdenggen na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapananda aya. Ka ijay ayuyang day ti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napintas abalasang akadwam ni Tiber House? Kada ka, Rogelio. Hindi. At dapat na pintas akala kang Brenda. Katuan na. Pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamaan mo mang kanyak. Kada kami ko naman, pare. Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak diya ka anakan na. Ano? Nice meeting you, ading Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kaya't mo nga inumag? Latest drink? Katun, Manuti ka ba ilang nga inumag? Kabaalak urano mano. Oh, sige nga ron. Mangalakan iti inumam. Plus pulutan rin. Kaagsangot ang aginom. Ading. Basta, inarimbon tayo dyan Stephanie, pare. Inaklundak pa yun na pare. Ano? Nagpaldasal. Ada kondisyon na pare. Ano nga, pare? Bayanak ka ti boarding house na. Tatalo bulan rin asan ala ka baya. 15,000 ka no. Tatalo ang bulan dahil siya pare. Na, nagtakil na, pare.
Pangalaan mo kayo tikastagatan pare. Itis kita lang pare. Apay nga ta marigatalak nga abdil mo bakay. Kinasakit titang ikaw bakay. Anya, Ay. ni, apay ngay. Kasla, ang nakabara itititil mo na. Anya, Ay, ni, apay nga tangay. Yang mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan di mapan bakay. Ta, agpaili ak na maramdama. Itulog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulo man taara kay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggol ko. Apay tatangad yu tatang. Ako, ay, marigata na nga rungag tilmaw. Tadabukol, anak ka, bara anak ka. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ka. At nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron daytang ngay. Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap no maikat dayta nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpopera. Tawa mo, kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Agada kami kan ni Elsie taggastos tatang. Ha? Ay, sige ka ron. Kay nak ang pa-schedule. At agaron maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton atatang. Eh, kwa, nuwad na kwartam dito, itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige ka ron, anak ka. Manumat ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakita talaga rin. Nagtil mo na kanak. Manutintod ni Manang Freda aya, tatang. 5,000 nga raw na nako. Tangay di kay pay mat maopera. Mang tedak mat iti 5,000, ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jisme. 5,000 na ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayang tidwa nga anak. Tabakit. Apay aya. Uwin ata. Kurang tinurur ko a kwarta. Hinayunan ta ko maiti uray duwawin mo talod anak ta. Ado ko ti pagdawatan ta iti kwarta. No adudang agkakabsa. Kahit kano nga agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Isu nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, Uncle. Ay, siga akanakan. No manot maitid mo. Tay ang tao din ta puso ma. Umanay ti sa nga ribang, Uncle. Kano isuksata di mabalilat ta kanakan. Nasurusuryo amin ang akakaanakan nyo, Uncle. Sampay mo akanakan. Mapanak pa ilaan. Abangkay, Uncle. Numang tudlay ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok ka pisos. Mayatan, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaurur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag pa-operak dito ako tabat. Al-alma nag-ayamat. Damdamagak laang numanaw. Basta umdasay, mabalinan dito. Nala, inta nga ro nagpa-schedule ang tapno maoperakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murindan. Saklatan ti mapan, bakay. Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man. Tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuro tagkitinalimad jamayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up di na kayat. Anya? Sapay na wadwad a kwarta jegem na. Iso asuro tagjamayaw anak kaw. Apay at dito'y para kiti nagkitaan ka. Ang mga nuwada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang nga dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Ah, sige. Dapat sobra na dito eh. Kunak apagdita ko ma. Inton namin sa nandiata dit.
Ala, yag mo diatan. Oh, ato, Esteban. Ay, thank you, Rogelio, ah. I Ano? love you. Inagkanak iti lips. Kaya mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Hal, Ita kayo, di ka pumanaw. Yag mo tikwarta ngayon tatasawakan ka. Tano saan na ipatiliw ka iti pulais. Buko, ibatang di buko. Yag mo pa yung muna tikwarta. Tapos ibatang di bumaw. Manjangay, ita ni Rogelio na itong akwarta. Rogelio, alam tikwarta ka lupa na. Darasam, tano saan na idarum ka ng bababae ka. ay, bakit di mo gano'n ipatantab na maagaw ko ta. Esteban, yan mo na ta kwarta. Sige ba, taglim lang ni Esteban. Taglim ba? Anya pa'y latkukom ni Rogelio. Ape nakailad ka pa'y Nasakit nga ruti kyan ko, bakit? Nakaaruti sakit na. Ay, di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagiti anak ta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-pay sunday to. Saan ang agul-ulbot? Bakit? Masakit na talaga. Ay, makamuka ko lamay. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Saan ang agul-ulbot? Patin ako bakit? Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siya. Kat ada na doktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyang damatla kanyak. Nagpaagas ak nga rod kat nagimbaga. Manipo di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Daitaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo, amin. Hello everyone, manipod kani pagayam tayo Amayra saan napudpud no anagan, tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katsakbay na kablawan da pay ni Kabsat Arnel Kadingan, dita Mountain Province, Bakari. Kani Sir Noel Valdez. Kaslimanti ko na ni pagayam Mayra. Dear manang biyanang, may papan ka ni apong kwalakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tanoy bagami asaan ngagtrabaho yat adda na ti kumanuti kat pasaray agtalaw pa no daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Mayra, kwarta mana po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, tasya akong timapan manggatang. Basta ikanak. Kainak man nakalo-halo ijay ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Ang mga lumabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliya kay balay ikaw. Apay nga min ngay naladak ditaw ko nagmaya tibiyag ko balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agdan niya po nga nagdapo di hili bakay. Kaya agoy uya manay. Uy nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ah. Hindi nay, linukatan na mo tirep. Adan sa ikarga nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream ay. Ay na, siguradaw. Agoyek, tumanan niya pa akong. Apay agimulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Diyo pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanay.
Ininutak. Madamdama, aguyak kayo manan. Nalami istupay nga inuman nyo, kat agpanatang kayo. Saan? Nairan-ran na lang, ididayjay. Apong, Ewan, adadanom, taglabak man. Labak dagiti murang ko, takababayin ba't kada kayaw. No, da kay pala timang laba. ay na, baybayan yun. Laba akto no agsapa. Manjak, kababayin, basta laba. Kita niya pong mau, maglablaba. Igigidan na mo timang mga ni ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umang. Unay ka tisukir day taklakayin, aya? No anawam, kaya dadana mo. Diyak kayat apagungten, taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Inkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mau. Pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabaybayan. Iso nga ano santan, Elmer. Mapana kong barok. Papanan niyo man na ka nagpudaw. Di kay maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak, nagyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kaya kung nakapupudaw. Inakaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis. Agda pa nating nyaw. Bawal ti halo-halaw. Babalain sa kati surumon. Ado nga amang tikindan kung inapoy. Ken ininom ko adanaw ngamitisi ka. Kinogsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil wala kaya. Apong, ing kami manin agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kayo rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Why? Danag mo na ya. Dituyak lang. Hala, kayon. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ululyan nyo dita. Matinag kayo. Ako gawan, tagito'y abuos tanay. Napunudan ditaw. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kiday. Tama nga numatinag kayo. Saan? Tanapapa mo dito'y akayaw. Ngamlakay kayo. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makididay tawalis ting-ting. Tabugag na gito'y abuos. Bumaba kayo kiday. Umay kayo. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya. Ay! Allah! Anya ngay. Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natinag kayo manong. Mapanak iji ospital. Pasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. Subag to, mga min na di alakay. Nyangay, natamanan di mapirwisyaw. Gapoy ti kaya nasubag na. Na hospital laki nga rodin. Ala, di kan agpungtut lakay. Adda ditan. Namabalin la danogan, dinanog kaon. Anya kamatan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong to, ba? Tungpak sa maminsanan tapnog na kaon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmat. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer. Si kamot gayam. Sumrag ka, ah. Sana ni Pag. Umay ko lang ibaga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napayakas ta kayaw. Kaslawan la kada kayaw, ti pan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw. Awan maited ko. Amumat amamirmiraot kami. Naimbag kada kayo nga agasawa, ah. Tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami nga, eh. Pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di ka sa yung agbantay di ospital, ha? Apong yung may dayjay. Sa malaan ni bakakuti apo ko na. Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. At ang amin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga, ay. Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat, kan kwa na. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ngum pasig da magkano abisay.
Apay pay lang amin anapan ka ijay, kat amom lang arudan ti ugali da. Barang masanda ka data, ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pa gananaw. Awang ngamin pa kay Ranodan, da kanya Apong lakay kay. Iso di da pa gananaw. Nimday di Apong si Bastian, ang kapusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Wan tabak ng dayja akabsat ni Apong. Nagalas taramid na kita kakabagyam. Rupa kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma na, Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong ija ospital inton bigat. Naimbaglakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Siguro mo na singpetak. Saan kuman anatangkan ti ulo yo? No anya ti iparit ming aramidan yo, di yo aramidan. Wan. Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan? Mayra, awan mo ni Apong ija silid na. Anya, napanan namanin nga. Ay, nyapay ngay. Rimuar manin na. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido iti basura ngay lako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay, iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamatan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam, Elmer? Makapasul. Tungko nagsaki manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual dawan na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mat kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak ida aminan, ngam awan ni Apong lakay. Wano? Naatalan sa amat tayo. Ay na, saan kumamat saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-ad-dang agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Wano, ipos mo iti social media. Ibagam amazing. Aywan anya. Sige, mabiit lang ang tala ti cellphone ko. Elmar. Ada ka ba? Ni Apong, addan! Ay na. Ay, aguray ka. Adam kaduha na si Mangpay. Kita lang Ni, addamat nga paiso kadwa na abakag. Ada kami kuda. Kanya ko kwanyo aya. Rumbar kayaw tas at tenda kamain. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Intasab din alalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiag balay na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay. Isaw dagiti ka balay kaw. Apo ko tamay sa. Day tamo may sa kay isaw ti asawa na. Apong, apay anagisampit kayo iti babae. Kagisay kayo. Nagulimak ka. Sana gaputala kaya kon. Kawang karbang ka mga asawa manayin. Napigsapay tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan mitya daw tapno mabit alumukmag. Partentay taw kasar kami kanya Adelaida. Apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramidan niya. Anya ka ba mga ibagbagam? Nagkalas ti pa nagsasaaw mo. Ikwa. Ay. Lakay kayo ngaminan, Apong. Da- Saanin amasapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko nga ay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na nga rod. Win ang... Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdan namay. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaan. Iso dinak man pagpungtutan. Nana, lakayan ni Apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata.
Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo day to'y apatungan. Basta kastoy nga oras, gumatol. Nagamaman nyo kiniapong ko, nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, nasyanak mo't ngamin kankwana. Kakayat na ka na ti maadaan iti anak. Anya mo day to'y tagumatalmanan. Apay, anyat pudpud nyo di tapatong nyo. Ayan, nana. Ada nga ron nagatal. Sigud market ding agat-gatal da ito'y Basta agapuak iti siyal. Gumatal-matal. Sige, tainak masahiyan ni darling kau arosauro. Agay, ada nadlaw mo kanya paong. No siya ka ada. Ha? Anya day tangay. Manipod ada dito'y balay ni Nana Adelaida ka sa maarum-rumwaray. Isong ada mo pagsayaatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siya kung ano daduma. Adda mo tay chimpong agsasawag ang may mesa. Diyan mo malapdan tingiwak kong agsaw no maminsan niyaw. Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Eh? Ay, diyak kayat ti panangasawa ni Apong. Papanawon tan di babae. Saan? Kakaiso na siming po ni Apong manipod na kinubya. Ay, adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya yung tiyag kasar di suportarang kayaw. Ay, pay sa oil bar. Wen, no kaya yung ako na yung na dyan doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwag na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantik sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra Apong. Ibagam tiyag paisaw. Hindi ka liba. Hala, Pay, sumatibag-bag. Elmer, agap-apan samot na Apong kini Nana Adelaida. bayan. Pasat kag partner day ta. Bayam nga pada sag paminsan. Kanungay akin nabil da. Lakayin niya Apong. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya Apong. Tiri-tiri na tupad katungod mo. Ay, saan ka diya kastahan, ay. Anya nga taaya ti pag-apaan da. Umay kakiding. Bayam idang nga gapa. Gagangay lang ti partner day ta. Basol mo, babaero. Ay, dajay ka, ay. Pay, tinungpa na ka, ay. Kunak matasar dengan naktawan basol ka. Andaya, pay nga tupa ka. Hanyat basol ka, Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki sirok ti lababaw. Inalamami na kinabaknang ko. Insugad na kinabinpintas kami ti siya. Hanyat ay tanasasawam. Umay ka man. Nakbakala na haday. Elmer, agriin ka. Elmer! Apay aya. Da Apong ken Nana Adelaida, agap-apa da. Nya. Ingka nawang ni da. Daraseng. Ay, ibatam ni Apong. Umay ka man man. Hindi na bagay na tadya makangay sa Napig siya kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay, tumaray kayo na Apong. Mapangkay kayo ni Mayra. Wine will mar. Ay, nayam na ikaw. Apay nga, binarsada di kaldiraw. Ay, nagsakit yung ulo ka napunta. Siya!
Tirina, dito ilobaw nga. Siya, ti kabaknagan dito ilobaw nga. Apay, nagsalamot tayo. Delikado ba ang beta bagay? Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlagan. Ala. Bagtit kayo amin at ang tao dito. Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka dagos tirinaw. Anya ngay, dandani tayo na isagmak amin nun, apong. Ila isang sangpo yung amin dito balay. Suray apaw. Jak maamaw, nagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day a babae dito balay. Pasensya ka na bagay. Di ka gungitan. Sana bali at pimanaw. Sorry bagay. Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko, igidgid dandamat ti panagkidkid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan una yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Myra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwa dati agbalin adagulit tapas ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngam saan kumaaday ta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida tadumteng to ti tiyempo alumakay ken bumaket tayo tumet. Ala papagayam di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Myra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo amen.